Mga kapuso, sa mga okasyon, labi na og birthday, dili kayo mawala ang ice cream. Gani bisan sa mga merienda, naagid tay ice cream cravings, labi na og init ang panahon. Atong makauban karong buntaga ang usa ka homemade ice cream producer dinhi lang sa Davao City, si Jana May San Luis. Ma'am Jana, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Maayong buntag ug maayong buntag sad sa tanan nagtan-aw sa At Home with GMA Regional TV. Okay ra ko diri, sir. Kamusta man ka? Okay ra pud kaayo ko, ma'am, og it's a pleasure nga naa ka diri sa atong programa. Ma'am, unang-una, paunsa ka nagka-interes sa paghimo og ice cream? Well, tung last year kay kanang napansin lang nako ba nga in a month kay mga 3 to 4 times ni nagakaon og ice cream. And at the same time, akong mama kay nagabuhat og ice cream tong bata pa mi. So ako as kanang akong interest is into manufacturing man jud, why not make our own? So mo to nagtry ko og buhat og amo ang sariling ice cream na amo alang kong gina-consume sa balay. So after ato kay slowly kay ginabaligya lang nako siya sa mga silingan ug sa ako ang mga kaila lang pod. Pero ma'am, paunsa ka nagka-ideya sa tamang mixtures gyud sa ice cream? Research kung unsa lay nasa available na mga recipes sa internet, sa recipe book, ug unsa tong existing na recipes sa akong mother. So nag-R&D, nag-research and develop ko og different flavors. So trial and error gyud siya hantod sa ma-achieve kung unsa to ang lasa na gusto namo makuha. Ma'am, sa ibang flavor sa ice cream na kay Keto Collection o kining non-dairy frozen dessert, ngano ka nag-come up og ani nga flavors, ma'am? Sa ako ang mga friends and colleagues, kay I have friends na naga-plant-based diet and naga-keto diet. So, syempre gusto nila matilawan ang akong ginabuhat na ice cream. So, sige, ginakulit ko nila, gina-request nila na mag-come up ko og recipe na pwede sa ilahang diet requirement. And after ato kay naganahan man sila, so gitry na ko siya og market food to others. Ma'am, ang income ninyo sa pagbaligya og mga ice cream, paunsa nakatabang sa inyong pamilya? Well, to be honest, ang amo ang family, my brothers, we are very lucky na during this time kay naa pa mi employed pa mi sa amo ang employer and continuous ang amo ang income. So the very reason jud na nganong gusto nako siya i-continue even if kanang naga-continue na ang ako ang work is because gusto nako mag-help out sa ubang people, especially katong makita nako no amo ang neighbors kay matanggalan sila og trabaho or dili sila maka-continue sa ilang work kay daghan kaayo reason. So gina-offer nako sa ilaha, so ang someone else ang naga-deliver, nagatudlo pud ko og kaila namo nga kanang siya ang magluto sa ice cream. So katugid siya akong intention actually for now. In this time of pandemic, nang hinahanglan gyud tag tao no kasama ni Ma'am Jenna nga naga-offer og tabang gyud sa mga nanginahanglan. Og karon mga kapuso, ipakita kanato ni Ma'am Jenna ang iyang paghimo sa lamiang homemade ice cream. Karon ipakita na ko sa inyo ha, paun sa magbuhat o cookies and cream ice cream. So, ang una natong buhaton kay i-prepare ang mga ingredients. For the ingredients, kailangan nato og cream, full cream milk, we use brown sugar, tapos kaning mga starch and emulsifier, then crushed Oreos and Oreo sandwich, pati vanilla extract. Pagkahuman og luto, ato ang salaon ang ice cream base. Then ibutang nato ang base sa chiller for minimum of 4 hours or overnight. So karon bugnaw na ang atong ice cream base o pwede na nato siya ibutang sa ice cream maker.
Alright, daghan kay salamat Ma'am Jenna sa imong oras ug higayon na gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Ingon man pag-share sa imong istorya, isip usa ka local ice cream producer. Mga kapuso, tutok lang mo, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.